Giingong mukabat 19 ka mga bank accounts ni whistleblower Ben Horloy iapil sa investigasyon. Mga bangko nga makapakyas o mapakyas sa pagpakita sa records ni Loy silutan. Sila Kapuyan sa report. Gikatahong mukabat sa 19 ka mga bank accounts sa pork barrel scam main whistleblower nga si Ben Horloy iapil sa investigasyon sa Sandigan Bayan. Sa resolusyon nga gi-issue sa Sandigan Bayan 5th Division kagahapon, nipasabot kini nga uyon sila sa prosecution nga ang mga witnesses wala giakusahan sa maong kaso. Apan daw gikinahanglang ilakip kini sa investigasyon tungod kay mahimo kining subject matter for litigation. Kahinumdumang ang giingong mastermind sa pork barrel scam nga si Janet Napoles nipasakag mosyon nga kinahanglan sab i-examine ang mga bank accounts ni Loy ug sa ubang mga whistleblowers. Sa iyang bahin, si Loy nihangyo og motion for reconsideration nga dili malakip sa sabpina apan gibasura ang iyang hangyo sa korte. Ang Sandigan Bayan subling nihimangno sa mga bangko nga kinsa mang mapakya sa pagpagawas sa mga records ni Loy moatubang og silot. Kini si Leia Kapuyan alang sa Sunstar Pilipinas.